karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. May takon. Marang ni Ayisa kini mga pinalit kong ilisan niya. Ayisa? Hain na masab ka! Naunsa na sa ni Kuya Hans? Nangisog lang sa nga nangita ni Ayisa. Ken, hain si Ayisa. Naunsa ka di kuya? Kung ako may pangitaan ni mo na Ayisa nga karamang ko naabot. Ayaw na lang pamakakeng. Nasa sud sa imong auto sa Ayisa, no? Wa ko kakita ni Ayisa din kuya. Ayisa? Ayisa! Kalma lang kuya. Di mahimong makalaya si Ayisa, Kent. Ayisa! Sir? Tingog mo rin ni Ayisa. Hain mo kasi Ayisa! Gawas diha! Gawas diha sa imong gitagoan! Eh, wa mo ko magtago, sir. Ayisa? Nakunsa mo ka diya sa ibabaw sa santol. Kanaog diya oy, mahagbong ka. Nanguha ako og santol, sir, oy. Nagkaonsad ko diri sa ibabaw. Tamis man god. Kawa gini may buot, ay! Kanaog diha! Saman! Di ka manaog kay labayon di bato! Manaog na, Sir Hans. Manaog na. Ayaw lang pagdalig kanaog Ayisa. Mataga ka. Ay! Aray! Aray! Kawa gi buot mo bihan na kay. Aray, bukat manay ka Ayisa. Sorry, sir. Ano napatungod basag ka? Nakasaw na hinuon ka na ako. Okay ra, kuya mo sagud kun wa ta ka masaw. Sa sod, Ayisa! Magluto na sa payod to! Sir Hans. Kuya, may mo tingali nga dili lang nimo singkahan si Ayisa kung manugo ka. Ayaw pagbuot kung unsay akong pagtratara ng dangan! Dangan siya pero imo siyang himong ulipon karon. Nga anong niya na masab ka, ha? Nagsusil ako sa kaimtan ni Ayisa kuya. Ug mahimo ba? Ug mulahos ko sa sud? Maihatag lang ko ni Ayisa. Usa man? Iyang ilisan. Panawara ko na siya oh. Kabalik-balik lang iyang sinina niya. Gaw, ragilom lagi karon. Naglabad ang akong kung unsaon nga makaduol ko pagbalik ang Kent. Saan tawag ka clear eh? Pagkinuwaaw na si Kent, ha? Eh pagdudod niya. Anong dili siya matuok? Pero kung dili ko mudot-dot niya, basik malimtan na gid ko niya sa dayon. Di lagi. Pamingaw-mingawaw na siya ni mo. Pero may babae na siyang gipuli nako. Unsaon pa man niya pag hinumdum nako kung may laing babae nga mulingaw niya? Kiatra ba kay sa kong tanaw? Sa kabaret nga na nakuha ni Kent ng Jessa. Oh, gisiyawan ka siya ni Kent. Taga-red light, yun kaya ng bayana. Pero gusto ko makakita sa iyang naong. Kay ako ning kudlitan. Saan naman tawag ka eh? Di mo ka madlog mapriso pa huway eh. Mutanaw mo ko sa iyang naong. Tanaw na ko kung kinsa ang mas gwapa na mong duha. Kamot na sa akong daing nga bangos. Kung saan giluto? Daing nga bangos? Oh, nangumpra ka? Wa, uy. Di ako magkuha sa sud sa ref. Daghan magpundo din nga lutoon nun. Dudam sa day freezer din Puno sab sa lutoon nun. Mudag, maabot pagidi ko sa katuig nga konsumo. Ang bugas o sa kasako sad. Kung mauna, giplano ni kuya ang tanan. O sige plano, Ken. Ayisa, way plano si Kuya Hans nga buhian ka. Unsa? Klaro kayo ang mga panghitabo. Sukad masukad. Wa mi magpundog daghang pagkaon din Ha? Karon pa rin may tabo. Diya ka na. Ken, tawagay mo kuya. Mangaon na.
Kahumot na sa kalinuto, uy. Kuya Hans, kano sa man mahuman ang imong pagtiner kang ayesa din eh. Hangtod nga mabayran niyang iyang sana ko. Pero dili na makabayad si ayesa sa giingon mong sa. Imposible na kuya. Tungod kay usa ka pagpanimahos kining imong gibuhat. Gikuhaan ko na yung partners kinabuhi. Busa siya ang mubarog puli nini. Unsay buot mong pasabot? Imo siyang ipuli kang kara. Imo siyang pangasawon. Di ba ka naman tingali, no? Nga usar ang akong kasing-kasing. Namatay ni, uban kang kara. Kuya Hans, dili na juga masabot. Wa ko magkinahanglan sa imong pagsabot, Kent. Pasag din na lang si Ayesa din eh. Excuse me. Sa dili pa ko na yung libakon og maayo. Pangaon na mo. Lami kayong daing. Tanawa, tanawa. Mo na iyang gamit. Ang mag-atiman ako. Kitag ka namang dahon din sa rooftop, uy. Ano naghago mo yung silig ka ng mga dahon eh. Ngayon ka tataod. Managhan nagyapon na. Mas maayo nang kuhaon na to ang dahon nga daan. Unya, bago na sa bang magpuli. Ayesa, Ano man? Uy, Sir Kent. Ayaw nagtutok-tutok, Sir Kent. Mukit bi ako atay, ana. di ba? Maingon man ka nga. Imo kong anghel. Oh, Ikaw bit ako, Angel? Kung mauna, mupatuwa ka sa anghel. Kung unsay tambag na ko nimo. Kay anghel man ka ko nimo. Oh. O sa maday, imong itambag na ako. Karong gabi, sibata na to si Kuya Hans. Unsa? Ipalayo ta ka dinhi Ayesa. Taguan ta kagdapit nga dili lang jud ka matutulan ni Kuya Hans. Pero, Ayesa, dili na makaayo nimo nga naa ka nunay sa duol ni Kuya Hans. pero, mao maning angay nga mahitabo na ako. Dili Ayesa. Pamatin ako. Way katungod si Kuya Hans nga prisuhon ka dinhi. Ayesa! Kamati ka. Dili normal nga tao ang iyang pagdatar nimo. Ulipon ka para niya. Kay ulipon man bitaw ko. Ayesa! Makasagod ko. Sir Kent, unya na ta magsulti ha. Tuwa na si Kuya Hans, di mo sa veranda sa ubos. Naglingkod na sa rocking chair. Magtanaw na siya sa pagsahop sa adlaw. Ayesa! Ayesa! Unsa may nahitabo ning Ayesa? Magkabuang mo siya sa tawag ni Kuya Hans. Kaluoy sa dining bayana eh. Pero kinahanglan matabangan ko siya. Ipalayo ko siya kang Kuya Hans. Ayesa! Ni anak ko, oy! Kaluoy yun yung tanahon. Nga magkabuang sa tawag ni Kuya Hans. Tiyo Puloy, bulakaw na ko. Unsa man ka di ka mawa di sudad ihasa ba ka? Aw kung maawa ko, manawag ra unya ko nimo. Pagdalag ka uban sa imong pagpangitan ni Ayesa. Ha? Tata! Tata! Tata. Musuris tiya aso ni mo. Ubani siya. Aron di sa mawagtang ihasbian eh. Unya, nice na. Aw, snack lang imo, way problema. Sige. Upanan ta ka diya. O na. Ato ta magsugod og pangitan ni Ayesa sa Plaza Inday. Hala! Kanindot! Tanawang adlaw nga misawp, oh! Pura mo siya umutago sa panganod. Chuya, Karon pa mo ko naganahan nga mutanaw sa pagsahop sa adlaw, uy! Chuya, gid, uy! Dili magkiat si Kara kung magtanaw mi sa pagsahop sa atlaw. Ay, sorry. Nadala ko sa kanina sa adlaw, sir. Nindot magod kayang kulor, oh. Dili tanang panahon nga nindot tanaw na ang pagsahop sa atlaw. Saban ako karon. Sir Hans, ganahan ka magkape? Ang pagsahop sa adlaw karon mao ang labing sakit. Yun, anak magid na, sir. Pero atong naon nga kung masahop man ang adlaw, musubang rasab siya. Sama sa kinabuhi sa tao. Kung nasakitan makakaroon, maawat ang panahon nga malipay na sad ka. Sa imong hunahuna,
may kalipay pagkang muabot na ako? Mag-iskot na nataglain, Sir Hans. Uy. Maayo ba ako malimpyag ko? Limpyuhan ti ka? Og nagtuo ka nga malipay ko kung limpyuhan nimo ang akong kuko? Sir, nahadlok ba ako ni mo ay? Nahibaw man ko. Kagisigihan ka og danis sa akong manghot nga mubiya ka din. Timon eh. Aray, Sir Hans. Sir Hans, buhay ilan akong kamot. Sakit kayong kikunitan, sir. Oras gani nga mulayas ka. Ibubuo ko ang tanan kong oras sa pagpangita nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!